Sa makasapa, mayong buntag sa tanan. Usa ka mayong buntag tungod kay human ang eleksyon. O kita karon nagakatigom ug nagkita-kita humana ang mga kaguliyang sa kalibutan. Ikalima nga Domingo sa paggabanhaw karon sa atong balikon ng atong tema, gitawag kita sa pagmantala sa himaya sa Dios, pinaagi sa paghigugma sa usag-usa. So, ang atong kinabuhi gibugkos diha sa paghigugma. Kay nga atong Ginoo gugma man. So kung natay Ginoo, kanunay gid tang magpuyo diha sa gugma. Ang paghigugma sa usag-usa mao ang paghimaya sa Dios nga atong mabasa sa tong tema. So kung watan higugma, wa nato gihimaya ang Ginoo. Atong ibutang sa tong nahuna nga kitang mga katawhan ang atong papel sa kalibutan mao ang paghatag og kahimayaan sa Ginoo. Ug nagsugod kini sa simple nga mga butang. So, ang ingong gayna human ang eleksyon. O niadtong eleksyon, nasulayan ang atong paghigugma sa usag-usa. Kay daghang mga isyu. Bisan og 20 ag usahay matay-og ang atong relasyon sa usag-usa tungod lang sa 20. So muna usahay nga atong maigsamit atong kagalingon nga asa man ka atong paghigugma? Tag 20 ra ba atong paghigugma sa atong isig ka tawo? So hinaot nga sa matag higayon, sa matag sitwasyon sa atong kinabuhi, atong ma-reflect ang atong kagalingon kung asa na ta diha sa paghigugma sa atong makagahom nga Dios. Ug asa na ta sa atong paghigugma sa atong isig ka tawo nga maoy primary nga sugo sa Ginoo alang kanatong tanan. So, paghigugma. Sayo na magkayop, litokon or sabton ang paghigugma. Pero diha gid ta karon mag-matter sa pag-apply nining gugma. Kay kining gugma, tamis kay gugma. Apan kung mabot ang kini ang dili pagsinabtanay, dali ra pud kay mawala ang gugma. Labi na diha sa magtiayon, so sweet kayo kung walay problema. Puno sa gugma. Apan kung maabot ang panahon nga naay mga pagsumpaki, so agkapadaplin ang gugma, mupatigbabaw ang garbo. So sa ingon niini, kinahanglan gyud nga atong panghingusgan o paningkamutan nga ang gugma mao gyoy mo patigbabaw sa atong mga kasing-kasing sa matag karon ug unya. Ang atong ebanghelyo gisugdan kini sa linya sa dihang si Jesus mibiya. The Last Supper. Sumuni ang sitwasyon ang kining eksena nga si Judas mibiya sa ilang pagpangaon. Murag yano lang paminahon o tan-awon apan duna kini dakong kahulugan. Human mibalik si Judas aron pagbudhi kang Jesus, si Jesus miingon, karon pagahimayaon ang anak sa tao. So, tingali, di nato kay masabtan ba pagbudhi, makapahimaya sa anak sa tao? Sumura og layo na guys kamatuuran. Ang pagbudhi mao ang paghimaya sa anak sa tao. Usaw man kanini pagbudhi nga mahimong himaya sa anak sa tao. Nga mura og kontradik man sa giingon nga paghigugma sa usag-usa. Kay pinaagi sa pagbudhi ni Judas, nadayag ang matuod nga gugma sa Dios. Tungod kini ang pagbudhi ni Judas na kita ug unsa ang gugma sa Dios alang kanatong tanan. Usa ka gugma
nga anda magantos. Gugma nga anda mo pasaylo. Gugma nga anda mo halad sa kaugalingon alang sa uban. So muna ang gugma, di lang gugma sa atong kaugalingon, di lang gugma sa atong paborito nga friend, di lang gugma sa atong pamilya, kung dili mas lawom nga gugma, bisan katong nagbudhi kanimo imong higugmaon. Og kining gugma mausab ang iyang sugo alang kanatong tanan. Higugmaa ang usag-usa sama sa akong paghigugma kaninyo. So ingani ba ang klase sa gugma nga atong ihatag ngadto sa atong isigataw? Ngadto sa nagbagutbot kay wa natagig 20 pesos? So mas labaw pa niini sama sa gipakita ni Ginoong Kristo. Kini gugma dili lang sa atong pagkabuutan. Ay buutan magina kay siya good may gugmaon. O pagbati lang. Kini usa ka gugma nga magpabilin bisan sa kasakit og pagbudhi. Bisan ko gituntuta, giilad ta, magpabilin gihapon ng gugma. Kaya ang gugma, love conquers all. So, ang example nini kanang panahon sa pangampanya. Labi na sa mga kanang ato lang kining local nga setting nga ang mga leader sa pikas, sigka leader nanggumbinsi sa mga katawhan. Sa kwan magita ha, ay kabala ka, ato na, uyapon sa pikas, tangkuan beta ha, sus, ato ng kandidato. Pagabot sa panahon, di magid mapugngan, maabot magid unsa o kinsa ang imong gilabanan. Kung sukwahi sa imong gi-expect ang outcome, then wa gito siguan gyud bakakon gito kayo. So ingana dayon ang atong reaksyon kay tinuod man makita man sa resulta nga gikwinta-kwinta na bayadaan. Si kuan kan dia sa nga side ato na tanan kay tanan sila nagpasalig. Dini nga side may magwa pero gamay ra. Dito nga side yamado gipunta. Pagabot sa resulta, murag nabali. Nabali ang resulta. So, sa ingana nga sitwasyon, ang atong relasyon, muraog sa 10 points tingali, mura nakuhaag mga 8 points, kung na lang nabilin, 2 points na lang ang atong gugma sa atong isigataw nga atong nagpasalig na to nga, diya lagi ta, permanente lagi ta. So ingana ang klase sa gugma. Pero, hinoon, napamanggod ta sa kining tawhanon ba? Makabati lang mutag sa pulong sa Ginoo karon, Bible study, ayat ta makabati sa pulong sa Dios sa pangikan sa Lunes, pila ka adlaw kanunay ta nakabati sa mga kalibutanon nga mga issue, kalibutanon nga mga problema, kalibutanon nga kuan ba, style. So muna nga gatakdan ta. So muna nga pulong sa Ginoo mao gyud ang makapalig-on kanato. So muna nga everyday kung mahimo everyday magbasa kita sa pulong sa Dios aron permanente active ang gugma sa atong kasing-kasing. Whatever mga sitwasyon nga moabot sa atong kinabuhi, mga failure, mga frustration, magpabilin ang gugma, dili matarog ang atong paghigugma sa atong isigataw. So, failure, pero ayog ka failure sa gugma. Diya sa itong unang pagbasa, nakita
nato si Pablo o si Bernabe. Nagwali sa pulong sa Ginoo. So daghan ang mitoo, apan anausab ang ni kontra, ni supak kanila. Naay misalikway kanila, apan wala sila mawad-an og paglaom. Sa tinuod, nagmalipayon sila kay nasayod sila ngang ilang misyon mao ang pagdala sa gugma sa tanang katawhan, dili lang sa gusto o sa ilang paborito. So ingani ang gugma, si Pablo ug si Bernabe sa atong first reading, sila nga atong panag-ignan, ang atong example kung unsa kadako ang ilang gugma. Bisan gani og kini ang nagmatinudaanon sila sa Ginoo, apan daghan gyapon ang misupak kanila. Kita pa kaha nagmatinudaanon bata sa atong pagsunod sa Ginoo. So kung unsa ka matinudaanon ang atong pag-ila sa Ginoo, ang pagsunod sa Ginoo, mausad ang kakusog sa pagsulay nga hatag nato sa atong kontra. So sakripisyo. Si Bernabe o si Pablo nagsakripisyo. Kita usab, isip mga sumusunod ni Kristo, andam kitang musakripisyo. Basin, makaingon nga kamo radya, Father, mga dikon, kay kamo magidiha ang front line sa simbahan. Angay, gid mo sakripisyo. Bahin-bahin sa ta. Bahinan sa namo sa sakripisyo. Kay maugtas po mo kamera sa atong bahin-bahino ng sakripisyo. Kay wala mangitay kapilian. Mudawat tag sa dili, mo sakripisyo gidta alang sa ebanghelyo ni Kristo. So mo ginang atong role isip mga sumusunod ni Kristo. So pagsakripisyo dili lang sa atong kaugalingong pamilya, dili sa mga anak nato, mga close friends nato, mga parente, kung dili sa mga tao nga dili matukib o wala pagid layo pagigayo sa kiniang pakikirelasyon sa Ginoo. Kanang kinaugalingon pagyud nga paningkamot ang ilang gisunod. Sa ikaduhang pagbasa, gisaysay sa pinadayag ang bag-ong langit o bag-ong yuta. Pagabag-uhon ang tanang butang, kini ang tumong sa tibok kasaysayan sa kaluwasan. Gikan sa atong pagkadaan, himuuntang bag-o. Gikan sa atong pagkapalaway, himuuntang mga kini ang usamay sukwahi sa palaaway, kana ang hingamigo. Gikan sa atong pagkapalaway, mahimutang hingamigo. Mao na ang gikan sa atong pagkainot, paingon sa pagkamanggihatagon. Mao na ang bag-ong yuta, kaluwasan, kay giluwas na tagikan sa pagkalaog, giluwas na tagikan sa pagkabakakon, giluwas na tagikan sa tanang sala, og magpuyo na tadiha nga linuwas na gikan nining mga butanga nga maoy nakapalubong kanato diha sa pagpakasala. Ang paghimo og bag-ong kalibutan nga puno sa gugma. Kay gugma man ang atong topic, si gugma gid atong hisgutan karon. Walay kasakit og walay kamatayon. Muna ang mga apostoles kaniadto, mga martyr, wala sila igsapayan, dili sila igsapayan ang kamatayon tungod kay nag-awas-awas ang gugma sa ilang kinabuhi. Dili na igsapayan nga mawala sila ng kalibutan tungod kay secure sila nga inig mawala sila ng kalibutan, didto gid sila paingon sa tilan sa Ginoo. Mga kaigsunan, diha kang Kristo,
unsa man ang atong dalhon gikan o paingon nining bag-ong kalibutan. So natay pagabuhaton sab, di kay kanabitong magtrabaho ta, muadto ta og party, mag-ilis man gid ta, magpahumot, magsapatos. Lahi gid ang atong attire. So dinisad sa bag-ong kalibutan, mao gyapon gikan sa atong pagkamakasasala, mag-ilista sa atong kanaang pang-garments nga party ba, pang party nga kini ang grooming. Una, ang tinuod nga Kristohanon mailhan sa iyang gugma. So ang mga Kristohanon makita kung unsa ang gugma ba. Kung puno ka sa paghigugma, tanan sad nga pulong nga imong mabati, pulos pod paghigugma. Tanan actions pod sa paghigugma. Wala kini ingon nga tungod sa imong kini ang grupo nga gisudlan. For example, ay taga CCR maginasyon ag puno sa gugma. At taga dito speakers na murag minus-minus ang gugma. Dili nga na. Wala din sa kini ang gitawag og sikta o relihiyon o denominasyon kung asa ka nga pundok o relihiyoso kag hitsura. Kaya bitong balaan ka kayong dagway ba? Nga murag free sa tanan. Adi kasuko. Dayon mura og pirminti lang sa kada nga hitsura ng relihiyoso. Nagsigil ag hawid og grosaryuhan. O polo nga gisulti kundi sa gugma nga buhat. So mag-coincide na ang gugma ug buhat para sa pagtuo ba og buhat. Kung gugma nasa buhat sa gugma, kung pagtuo gitrabaho sa pagtuo. So makita sa atong sulod o gawas ang revelation niya na ang kung saan nasa imong kasing-kasing o gid sa imong gawas sa imong panggawas nimo, sa imong action nimo, sa imong pagsulti nimo. So makita ang Kristohanon pinaagi niini. Kung naa ka niini, then mao nay atong tingwahaon para pagsulod sa bag-ong kalibutan. Sa bag-ong Jerusalem nga puno sa gugma. Ikaduha, ang gugma magsugod bisan sa kasakit. So walay gipili nga sitwasyon. Kalipay, kasakit, kagubot, kaguol, unsa pa diya, walay kini ang gipili kung asa magsugod. Sama ni Jesus. Magkaya si Jesus, Father, kay Ginoo man siya. O may imposible niya. Magkaya sama ni Jesus. O sama ni Pablo. Okay, si Pablo, kaya dili man siya Ginoo. Pablo og ni Bernabe. Nga gitawag sa pagbuhat bisan diha sa pagawas sa ilang comfort zone. Nga mga walay kasiguruan nga sitwasyon bisan nagungaw sa kamatayon nga kinabuhi nagdala lang og kahayag basta magdala lang sa kahayag ni Kristo ngadto sa gawas. So bisan og kini ang giresbang kinabuhi para lang magdala sa kahayag ni Kristo. Para lang sangyaw ang mayong balita ni Kristo. Bisan pa kini og imong kinabuhi ang nakataya niini, imo ning pagabuhaton. O ato ning pagabuhaton. Tungod kay dako tag madaw-daw sa Ginoo kung ato ning pagabuhaton. Labi na sa mga tao nga kalabitong tao nga layo ra kay sa kining simbahan ba. Nga mga tao bitaw nga makita nimo sa mga kanang sige lang og dili nang pag praise and worship kada bitong nga ana mga sinyas ba nga. So bisan ning ana nga mga tawhana
mura og delikado taniana kay insultuhon ta. Imong sangyawan sa pulong sa Ginoo kini ang tan-aw nimong kaugalingon. Ignon pa ta nga patuga-tuga. Mura tag correct. So nga na mga pag-BI-BI nga atong dawat kung ato silang sangyawan sa pulong sa Dios. Apan bisan pa man sa ilang pagabuhaton, bisan pa man sa atong kini ang mga pagbugal-bugal nga atong mabati ato ng pagahimuon tungod sa gugma sa Dios. Kay kita nahigugma di lang sa atong mga suod nga higala kundi pati sila nga sama kanila atong gihugma mao nang atong sangyawan sa pulong sa Dios para silang tanan makabalik diha sa tiilan sa Dios. So sa nini nga paagi wala gid lang mahimo kundi ato ipakita mga gahi na ta ba? Kada gahi ginagaisigwan gyud kadang term bito nga gahi. Kadang gahi kay maulaw. Atong ipakita sa diya sa atong pagtuo mga gahi kita. Nga bisan og dili mo tuo, sige lang gyapon. Sige lang gyapon sangyaw sa pulong sa Ginoo. Bisan diya sa atong community bisag dili panambong, sige lang gyapon tag Bible study. Bisan og pipila lang ang magtambong, sige lang gyapon, way pagundang. Kay mo man na ang sugo sa Ginoo. So dili nato ibutang ang kini ang sugo bitaw sa Ginoo kanang ikitagin maning kamot ba nga kinahanglan gid mag-atinta. Mga impilyo gitang tanan. So dili na kinahanglan nga mangugat ta kay kung ato nagbuhaton kita ray maluya. Kung dili ato nang itugyan sa Ginoo, basta kay ato lang gibuhat ang gipabuhat sa Ginoo nato. Mora na tong buhaton. Dili ato na pakapinan kay maugtas ta. Natay goal ba nga kinahanglan karon nga tuig 100% na gid ang atin sa Bible study. So di gid nato na ma-dasya na gid sa Ginoo kung ihatag na sa Ginoo. Apan kung di man gani na mahitabo, padayon lang gihapon ta. Padayon lang gihapon ta nga mag-ambit sa pulong sa Dios. Bisan sa atong simbahan dinhi matag Domingo. Bisan og basta walay obispo, gamay ra kayang manambong. Padayon lang gihapon ta. Dili na panumbalingon ng uban nga wala lagi sigwa nagsimba. Pasagdi kay sig iya man tagwan. Di man sa masala nga wa sila sultihi. So ang ato gyud gihibuon nga kini ang magbuhat na gid ta sa atong angay nga pagabuhaton. Pero di pud tayon nga pasagdan lang pud ato sila kay human bitaw sila gistoryahi. Ano gyapon pagpaningkamot ba? Nagyapon tay pagpaningkamot pero di gid nga in the sense nga kini ang makapuyan bitaw ta nga grabe atong effort ba. So ato lang itugyan sa Ginoo ang pagpanugyan. Tungod kay ang Ginoo na sayod unsa ang angay sa usa ka tawo. So ikatulo rin taman. Ang gugma nagahatag og bag-ong kinabuhi. Bag-ong kinabuhi ang gugma. So matagbuhat nga puno sa gugma. So sa man nga buhat nga puno sa gugma. So kung nahigugma ta, sure ginang pagpasaylo. Posible mangidag nahigugma ta wa di ta mapasaylo. Then kung nahigugma ta, andam tang mutabang. Pero usahay kining tabang agkaabuso ba? Kining tabang usahay mura og gihimo ning kuan. Pero bisan pa man kung giabuso ang tabang, di gyapon ta mohunong sa paghigugma, pagtabang. Kay gisugo man na sa Ginoo. Og pag-amuma. Pag-amuma sa usag-usa. Kung nahigugma ta, ato yung amumahon. Parbitaw sa kaniang magtiayon, bisan og na mga panagbingkil, apan panahon nga adunay gibati ang imong kapikas, ang imo ra nang pasagdan. So imo gid nang unsa man imong gusto. Singa dayon mo, gawas sa dayon ang kuan ba? Padasig. Oo. Singa na ang pag-amuma. Pag-amuma nga kinasing-kasing gayod. Ang dili ka nang pakuingnon lang ba?
labi na sa mga anak nga nay gusto pangayoon. So ulugan ang taong ginikanan para lang makuha ang gusto. So pag-amuma nga kinasingkasing gayon. So ingana ang atong bation, atong bagabuhaton. Kining mga butanga makaambag sa pagtukod sa gingharian sa Dios. So kining mga butanga nakatabang sa pag-establish sa Kingdom of God. In line sa atong tema karon gitawag kita sa pagmantala sa himaya sa Dios, pinaagi sa paghigugma sa usag-usa. So gugma gyud ang upasulabi. So nahumanatag testing nitong eleksyon. So tanaw na to karong December kumadayon. So napay pila ka bulan gikan karon. So atong i-measure ba ang atong mga negative reaction niadtong karong diaging eleksyon o karong umabot eleksyon labaw na ning umabot eleksyon kay kini ang barangay eleksyon. So magkita-kita na gid ang mga sigga kontra karon kay mga supporter man. Ang karong barangay eleksyon, so managsilingan na gyud ang magkandidato o magsilingan na gyud ang gilabanan. So ato makita kung unsa nato pagdeal ang atong paghigugma sa usag-usa. Kay kung na kuhaan atong paghigugma nadtong naging eleksyon bisan og mga supporters nato, so karon pagkahang barangay eleksyon diha nato masugod. So kinahanglan nga ato nang lig-onon daan ang atong paghigugma karon. Gikan karon hangtod karong Disyembre kung madayon manggaling ni. Kay aron dili makuhaan ang atong paghigugma sa usag-usa. Maigsoon, ang pulong ni Ginoong Kristo klaro kayo. Masabtan kayo. Apan usahay lagi ang nganong di man nato kasabtan usahay nga klaro man kayo. Kung naghigugmay kamo, mailhan kamo nga akong mga tinun-an. So nga tumbuhaton mag-ampo ta nga ang gugma ni Kristo maoy atong batasanon o mabatasan sa matag adlaw bisan sa lisod nga mga kahimtang. So manghinaot ko nga kini nga sitwasyon karon mo increase ang atong level sa atong paghigugma. Dili lang sa kaning hayahay kung dili diya usab sa mga kasakit labi na sa mga pagbingkil-bingkil, mga conflicts sa atong mga kini ang mga prinsipyo, ato mga prinsipyo tumong nagkasumpakit ta apan bisan pa man ini atong yung ipalawom, atong ipalig-o ng atong paghigugma sa Dios ug atong paghigugma sa atong isigataw. Kay dili gid mabulag ang atong paghigugma sa Dios ug sa atong paghigugma sa atong isigataw. So ningon ini atong padayag o atong sa atong tema, atong mantala ang himaya sa Dios pinaagi sa paghigugma sa usag-usa. Mao nitong ebanghelyo ug dalaygon ng Dios sa samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo.